Full road closure ipatuman sa City Traffic Management System kung CTMS sa Lapu-Lapu City sa mga main road sa pipila ka mga barangay nga nasulod sa race route sa bike leg sa Ironman 70.3 nga ipahigayon karong Domingo, August 10. Gikan sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 2 sa hapon karong Domingo, ipatuman ang full road closure sa mga main road sa barangay Punta Engaño, Mactan, Maribago, Agus, Marigondon ug Suba Basbas. Subay niini, giawhag sa Lapu-Lapu City Government katong adunay mga flight schedule karong Domingo sa pagbiya og sayo sa mga panimay aron di maapektuhan sa road closure. Gidasig usab ang mga motorista sa pagsunod sa mga traffic signs nga gimuntar sa mga rerouting areas atol sa maong kalihukan. Ang Lapu-Lapu City Council una nang nipalabang og resolusyon nga nagtugot sa pagpatuman sa mga temporary road closures sa pipila ka mga daan sa Lapu-Lapu City subay sa nahisgutang triathlon nga ipahigayon sa Dakbayan karong weekend.